Kitang mga lalaki, dili ta angay magpaandir sa atong asawa. Kay gipanganak ta diri sa kalibutan nga wala pa sila. Okay. Unya andir-andiron ta nila. Shit! Di na pwede. Unya sugoon may kag panglaba. Nga makitaan kasi mong barkada. Unsa na lang may istorya nila? Shit! Kanang ubang mga asawa, no? Kanang andir-andiron ang mga bana. Undang-undangi po na ninyo eh. Andir-andiron na yung mga bana. Luya, oy! Kani mga asawa, no? Grabe na yun kayo. Kaya po kagawasan ng mga bana, oy. Palaaga po gawas. Pwede naman na mag-inom-inom sa gawas ba nga dili masuko ang asawa? Okay naman siguro ang dugay mo uli, no? Shit! Grabe ni mga asawa, no? Andir-andiro ng mga bana. Shit! Minus-minusi po rin yung pagkamaldita, no? Arong ingnon mong asawa mo? Luoy kay mga bana? Shit! Agay!